na. Ako na ilunod guys ang akong itong ayan. Unay niluoy na tangkong o talbos ng kamuti. Yun. Okay, alright na ni. Okay, alright. Maniutan sa mga pobre guys. Dahon ng tangkong at talbos ng kamote. Yun, yummy. Talbos ng kamote. Igor ang hilapuan ni ko guys. Ganas. Ano ka nanig magic guys. Ano ni? Okay. Kain ako guys. Yummy na. Guys. Yun. Ito guys. Fresh na gulay. Guys, ganito lang kasarap ang aming ulam sa mga pobreng alindahaw guys. Yun. Okay. Dami. Diray ko init. Pastilan guys. Tapos ito. Okay. Alright. Kang luto. Nagsabon na. Init. Guys. Dami.
Ang kainit. Harang ka presko guys. Presko. Hmm. Noon. Ma'am, kagabi, giniginaw ka dyan, ma'am. Kalat ko giniginaw ka kasi naka-open yung bintana. Pero di na mainit. Ah. Paano mainit eh? Di ka naman nag-electric fan. Tapos tama yung higaan mo. Sus na ang dewa, mahiwa. Talaga. Bang. Bakit pa yun, guys?